guys, mag-imo ko ka ng baguran sa among suman kay wala yung mga baguran dari. Para ulit Jessin sa nabangag-bangagan. So, himo-himo na lang. Kaya guys, agang gihimo nga kulkuran dia. Kay para ni sahang prinsesa nga nagli marami. Tinggal ni dai. Tama okay. Wala ang kahit ahal ka do. Mao man ko ginapi. Puri man pwede magduha dai ni ay. Mas gilid. Pwede man butanan pag mo lang. Magisapas pa naman. Live ko di ina tidi. Ang kiyon mamarabit. Yung huli mo? Yung daan sa manapag, bati ano, mangibog ka na gusto na ka magtok pag mulaway floor nga na. Magdamgo na dyan ka. Ibangon na sa May na mo, ito to nagkasawal na yung pangibog. Lahi ako nung kaparaming isang pangibog kaya nagsige na ko sa dambog. Ayun, tilapi na kayo magkakaano mo. Magdamgo. Hindi makatugod tarong tigo na muna. Ay, lamok. Dali ka na si? Sikang ikyat. Ikaw naman nag-iyak. Wala. Ato si Luhag Tiri. Kasi lang kayo malipon sila. Di ba? Si Tiri, siguro hangatan na muna. Ang tadi na. Live na, Bi. Live, Bi, live. Ano isa? Pasignal. Hala, bira kong bira. Bira, kay gabihin natin. Kadlawo na. Ako na naman. Pwede itugan na rin guys. Kaya kadlaw naman. Pagi, pag kami. Manggod. Daghan naman dahil. Daghan ba rin? Uy, nagkakajar ang gani. Bili diha kayo basin magkontra. Ini raga, mo kas gana pagi mo nang mo. Pero Ani, madali ba? Kapuro magkakaon ka. dapat sabud. Makakaon ka kita ada si gay dali makakaon karne na din atong kamot. Naitar ba dyan? Ha? Ha? Ano ba? Nagsuman ni. Mag-upa. Kin-kin, kita kin-kin. Hala si Kinkin na nagkaon na nay? Hala, napas mo na na kin-kin. Kin! Dasan? Ha? Eh, sa gahang suman, hananggi. Jawa pa man si programi mo na o guys, kay ito pa mas taas to pa man. So, haran ni giluto gabi eh. Lamin tao ka nang magputog bulanghuin, jawa mas liputuhan dari. Dali raman na magputo kay kuan raman na kanang lata sa kundins. So, naghanan ni guys dyan. Guys, diyan na sa programi guys na wala po sa ning gana sa kanong. Wala, kain ko. Pero ang gano'n ang gaid kayo sa Diyos man. Ako na dumukha ang sa Diyan na sa giandaman og plato kay hanan sa gipakanon dya. Kay naluto na kay wa pa sabi mangaon kay mahadlak mi mangaon dya. Si Jarabay naglihidan ni. Naitak magustatay kay di kuno pabawasan kay wa pa jud mi mangaon kay mo sa gihuwat. Naitak lagi sa tay kay dili kuno pabawasan kay ikaw na di kuno paulog kaon. Na, did. Para basta tayo. Sige. Ginikaw. Lita, basig ibawasan na nan kuan diha kay pa kuan na ni just unas programa wa jud mo. Ata magsasan kita. Wala mo bawasi kay Ang nangutang ang giutangan oh. Ate, kanawati kita. Ang nangutang ang giutangan. Ang wa ora magnaom. Di di naka-lipstick man. Naka-lipstick. Agyotangan nino nagkagidlay na. Si Alia si Dixie kay nag-uwan man si diyang kuan na oh. Mga anata. Gidikbuk-dikbuk nimo. Dili na. Taga sila. Kasama nimo gatas. Magtimpla ko gatas.
Ano bang mag-taste ring? Diyan na sa guys, singkaon na siya. Uy man. Uy makadali pero ato pud pala ti mga asar ka puok ato pala di ka ito. Nay. Nay naman nay. Luto, dire, mo kanino ko. Kaya mo itlog ti. Salve. Oh, na magoy palaman pero wala lagi sa mapuwa flor kay di man mas kubado. Di man mas kubado. Ambis pa do. Tuloy mo orag lang. Ngin ako no kay ning kaon na bitaw siya. Mo naman yung pamamaw. Wa jud ko katuog na sa gabi eh. Sige lang kung pang hawid di jag sige pang Pero pagkuda. agi mahadlik man ko mura masag namugnaw. Ja agi jang kamot ana pang gikuan kay aran sakitan ako nupud kanjo. No, wajud ko katuog jud kay kadalik ni sa mata ko. Ako naman. Ana sa gibutang ng unlan. Gibutang na sa unlan sa gilid. Kay basig masabod sa bungbung. Tuo lagi tiri kanang imong kamot na anad mo ka nga imong itungtong sa ugo nga na. Naglak man gud na ang mga mas kanang mga ugat. Di jud bisan pa. Adyo jud pagingana. Ang sige na o gabi eh kay magsige magtungtong. Siwaan diya sa buwad buwad ka kanang silugba. Ano kaan yo kay bawal man ning balat. Dilaw ako. Ay kagmang ko. Sarap na mo. Hindi pa siya. Ano yun? Kaya sila. Nabibitaw. Hindi ba kan may pare? Buwad. Muhurutan ni mo day. Muhurutan ni mo ng suman. Ay nang kuan. So jari. Ada. Di pwede man na siya kasi sa kuan dahil mong prituhon. Iwan ako to. May lang. Yan ay mantika. Na kay mura namin nag pilit-pilit. Bukan na great. Bersih nanay. Pero siguro kay wanam ko na dug ah. Ang nakapinino ka po eh. Nay! Hunay! Ala, upantas ubi! Upantas ubi! Upantas ubi, giburo sa amin di mo kang tatay! Ngay! Wala ka hibaw! Balas na ka! Mabiyos ka na, isa ka to, isa ka buwan. Wala ka ilis! Okay. Tara na, buris kunos nanay. Among bahay na guys, din siya kahuntan ng mga bata. Daghang kadog. Diya sunod, na po bata dari guys, na po ganak ni Florami. Sige, tagbadlong na ni. Sige, dagang dagas taas. Kailangan ko na lang yung bata mo. Ngayon pa, guys. Dali, kayo na dagang mo atuman kami. Aw na kulimutan man nimo din ni mga paumangken nimo daghan mga apo na po sa tuhod. Ikaduha sa aluin. Kaya nga lalim. Sama na makalidra. Nakay kapasuso. Gatas. Gatas ka na makalidra lagi. Sa ni mo. Hindi, may talig na nilawag. Desultir. Di maulian na siya. Bawa mo, ragog ka? Yan, wala. Di maulian na siya basta maoperahan na maulian na. Pero lagi, hindi mo tirahan. At yung hindi mo. Yan bulan yung kunos Ginoo. Mahilis din. Buwan, hindi ka. May gamit mawa. Tarin mo ginoo. Ano na na. Ila ka na kin. Matangapor. Kuan. Uno guys. Mag-ilis na kay. Yung nasa. Kaya mo lang nangibog mo sa tasiro. Buntis kunos nanay na sa nag mabuntis just nanay. Daghan ng oras. Sikaw. Buwad din, kan kagbuwad. Hindi kani tay mong balihan dayo. Ha? Kulot og buhok. Ako ganahag kulat og buhok. Ay, di siya kanang kulot. Kaya di magpahinguto. Di man na magpa-schedule na ho. Magpa-schedule ka na aron ha. Buat. Oh, sige na. Banganan na. Kana. Kana. Banganan sa gitang buhok. A few moments later. Hey guys, padung day kus lungsod kay ang kuhaon tong gihatag ni ma'am. Kanang gihatag niya ni Tiri. Was Tiri mo uban kay galain naglawas. Dari sang sister nga. Hi guys, good morning. Isa kong gihakakan nga ako'y kuan, hi, hello. Oo, dito si Joey.
Ay, sana ka dyan dyan. Anak ng Japanese. Ano pa kita sabi? Hi, sa Hello. ni Ate. No? Mudi man siya. Hi. Wow, lagi. Bakit ka rin haron? Gamay ra kinabuk ay. Sus, ni nga rin sila dari guys, kay naghatid ng chocolate. Hala, naghatid sila chocolate. Hawal sa anay. Yeah guys, diyan mga chocolate kagikan pa ni sa Japan. Basta ate lang, basta-basta. Di ko ka Mijing. Miji. So Miji ko nun ni diyan mga chocolate. Mama Mary Kagikan ni sa Japan. Buan lagi bahin Kag Japan. ba? Salamat ja. Nakatilaw jud ka sa suman nga. Pinakalit sila suman. Kay dia. Pinakalit sila na suman gabi. Nahuman ko murag hapit na mo alas 10 kay hapit ko na to. Hala, nasa man na? Tanan na ay. Baglubi. Guys, ako dres kusina guys kay galuto ko among panyudto. So magtinula ko og manok. Kay ganahan si Flora may tinulang manok guys. So hudip. Iniabot na kang ipapalit og luya. Paita. Di na pinalit. Hala. Ang sa imo. Pinaman eh. Nagpaabot ko sa luya kay magluto ko tinula. Tiulya nagkayagaw na pud mi dari guys kay Kaya sa hanapakan kay narabay duha ra ba na sila mukaon. Ja, ang giltuan si Ja og tinulang manok kay ganahan makunupod si Ja. Aso ka pa dyan si. Way kapadas na. Salamat eh. Ja na. Di na Ate Esther. Ngawat sa kudari. Si Ate Esther saman. Sige pangalan mo. Ay, ako video. Yung ina kong tiri yung gamay kaya ang ipakita. Kaya niya kong Dahil sa ati kining duwa pod ni at ni Tiri kay mularga na lagi des Tiri ron nag Bernice pohon. Sing na Tiri lingkod na. Uy, ate, pakanda to. Salamat ka Diyos sa mga grasya. Sure. Dali na. Ay. Iyo masakit si bata. Balik-balik. Di, agsi tatay. Gusto ko na suman. Tiyaw ba jud nga. Okay. Kuwang galinas manakot. Dapat ko giluto ni Jang Bris Dali na. sa manok. Yare na ay. Mapit pa ko. Salamat di ka sa nisin karong buntag ja na baga-baga man jud ni. Pero di na ikuan ko sa pila ni guys kay di man jay paingon og pila ninja. Salamat ka nimo ma'am sa imong gi-share nga para ipuno-puno sa operasyon ni Tiri. Diyan nakuan na jud ka ning tabang namo. Salamat ka nimo man diyan ang gihatag ni Flora May ay ni Tiri kay manglarga na lagi ni sila ay nagka Bernice. Nja karon guys mo adto day pug ko maglakad ko sa diyang MDR diya kong suguon kay di man siya pwedeng mo adto kay murag gihangat man jud si Dia. Salamat ka nimo ma'am taga Inabangga man ni si Dia. Diyan na si Dia sa gawas nagkuan pero di man ipaminsyo nagijangan. Salamat sa imong kabuotan ma'am. Diyan na ang ihatag na ni Tiri. Salamat. Salamat ka Ato na yung imong gihatag na kuan ma'am hinabang. Ginoo na magbuhat sa imong kabuutan ma'am. Ana pang yampo nga. Tagaan pa kagdagang grasya sa Ginoo sa imong kabuutan. Salamat jud ato. Tabang na din na. Dako na jud ka tabang sus grabe. Salamat jud. Ang Ginoo ra jud mo bawas nimo ma'am. Diya kay bawa na kagkinsa ka. Sa hang kanang Murag lami ajud guys. Grabe nakatila jud ko sa sabaw. so dinalian na to guys. Ibis di ko mukaon pero ara jud lami ah. Salamat. Salamat sa lunch. Salamat sa inyo. Makagwapa jud promise. Wala gwapa jud man jud tinuod si Dia. Ako Lami ready. jud gid kuan. Papa jud daan. Dali Di gwapa jud ka na. Diya pag-amping. Salamat. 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 Diya suman. Tulura dyan nakabuksuman na bilin. Oo. Mawaw ta. Uy, ang suman ba? Tulura dyan nakabukla bilin. Dati kay sayo ra ang dati ha. Tan lagi ko kay. Uy nayon sa gabi. Jati, salamat jud ka jud. Na guys ni palit ko perfume ha. Sunod at mulaag pa man ko.
Anja na raman. Namay, oh. Anja na raman ay kay maglaan man sa Mula ako puputlong kamja. Ipaharbis na naman ang harvest. Agang anak ka di man tumaniw, tumuli sa ko. Harvest. May minuto sa So, bye-bye, guys. Salamat. Te, salamat, Juti, Love you. ha. Amping. Mustafa. Amping, bye-bye. Ay, Lakaw po, salamat. Nay! Salamat.